Balitang Espesyal. Babay sa Australia, nakapanganak og identical nga quadruplets. Atong susihon ning balita pinaging katropang Raybox. Sa kababae sa Australia, mga tropa ang nagkaanak og upat ka babae nga parehas og genetic identity og identical quadruplets sa usa ka hilabihan katalagsaon og peligroso nga pagbuntis. Si Jenitar Namoana, 34 anyos, nanganak pinaagi sa cesarean section sa Royal Brisbane and Women's Hospital dito sa Brisbane niadtong Hulyo 14. Human sa 28 ka semana og upat ka adlaw nga pagbuntis. Ang upat ka bata giinganlan og Emily, Harriet, Alexa ug Catherine gikan usa lamang ka fertilized egg ug sulod sa usa ka placenta. Matod sa maternal medicine specialist sa ospital nga si Dr. Alexa Bindal, usa kini kahilabian nga talagsaon sa kaso nga gibanabana nga mahitabo lamang sa usa sa matag 15 milyones ka pagbuntis o posibleng unang natala nga kaso sa Australia. Si Jenitar ug ang iyang bana nga si Jortam aduna nauntay upat ka anak ug wala nagplano nga magdugang pa og bata sa dihang ilang nahibawan nga nagbabdo siya. Karon padayon nga giatiman ang upat ka mga masuso sa neonatal intensive care unit sa maong ospital baga tropa tungod kay sayo kay intawon silang nataw pagkaluoy ang mga bata. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.